Gibansay matagbuwan ang mga traffic enforcers sa dakbayan sa Talisay sa anging buhaton ug pagresponde kung adunay mahitabong road rage. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Gipaybaw ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda, nga matagbuwan gyud. Tagbuon niya ang 145 ka mga traffic enforcers sa dakbayan. Gawa sa pagpaybaw sa bagong mga lagda, gipainumduman usab sila ni Tumulak sa kaimportante nga kanunay kalmado sa bisan unsa nga sitwasyon ug si bisan kinsa nga motorista nga ilang mahimamat ug labaw sa tanan ang pagsiguro sa ilang kaluwasan. Ilabi na kung adunay sitahon nga driver tungod sa violation, motubag og mga alarma sama sa away tali sa mga driver o kaha sa road rage. Unang himuon ang daling pag-report sa panghitabo ngadto sa command center aron mamonitor usab sa CCTV ang mga lihok og makareport sa pulis. Kahinumduman nga sa miaging Lunes, usa ka rider o taxi driver ang nagsinumbagay sa daplin sedan sa Barangay Linaw, dakbayan sa Talisay. Duha ka traffic enforcer ang lakip sa miuwang kanila. Ang duha ka driver nga nagkasinumbagay nagpinasay luay ra ug niangkon nga nadala sa kainit sa ulo. Di gid mi unang muduol, no? Amo sa gyung susihon una ang safety una sa ato ang responder. Kita po dinhi sa command center labi na gyud og dunay duda nga dunay gidang hinagiban or unsa ba mga butang, so automatic jud mi nga motawag dayon sa atong PNP para sa ilang pagresponde. Pahimang ni Tumulak sa mga driver nga di gyud magpadala sa kainit sa ulo kay ang kaisog dili makatabang sa paghilot sa kasungian. The same ra gyapon ang procedure nga kun ugaling dunay arugante nga mga dinakpan nga imong maasugatan diya sa daan. So una is safety first gyud unya human kalmado ang pag-istorya. Ang instruction po sa mga personal ana nga once gani nga singgaakan mo kinahanglan ikaw gyud mo mapaubos, kalma gyud ka. Unya ayaw gyud og tan-aw sa mata sa tawong nangisog. Kay i-avoid gyud na ang eye to eye contact para malikayan ang misinterpretation nga nisukol ka. Uban ni Rod Prado ug Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.